Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Naana ba ka mo palit sa among yuta, Berning? Ato ay ba ormay? Ato sa ring tuktukon. Sud lang. Good morning, attorney. Good morning. Good morning, attorney. Good morning. Dali, lingkod. Salamat, attorney. Thank you. Tuori, attorney. Hay naman ang buyer, attorney. Kanang ginganlan o Esmeralda. Iyan na siya karon. Padong na si Ma'am Esmeralda din sa opisina. Attorney, guwapa na si Ma'am Esmeralda. Guwapa. O batanon ba? Pero mga na lang ko, attorney. Ganun ganahan man niyang palito ng among yutas bukid? Investment lang. Huwag lingaw ang kwarta. Naibao ka na. Mo ba? Yay! Magkakita lagi mo ang buyer, Bernardo. Doon siya, attorney. Dool na. Musuod pa ka ko sa opisina ni Atty. Bagasmas, no? Dili mahimong may paw si Rolando nga ako ang mapalit sa ilang yuta. Manawag ko ni attorney. Dugay man ang imong buyer, ning. Pailob lang good. Kita lagi mo. Oh, siya lagi na. Excuse na ha. Sige, attorney. Hello. Hello? Ikaw na bahala ni attorney. Dili pa mahimong makikatubang ko ni Rolando. Okay. Saan akong i-postpone ang inyong binayaranay? No. Ha? Kuha diri sa inyong conference room ang kwarta. O ikaw na bahala nga mo bayad ni Rolando. Ha? Okay. Magpaabot ko nimo diri sa inyong conference room. Okay. Ing na lang nga doon ako emergency nga giatubang. Maong ikaw na ang bahala sa tanan. Sige. Bye. Attorney, Ah. ang buyer na to. Ganun. Pabuta ko nyo din ha. May gipakuha lang siya. Excuse me. Bay. Bay? Kalawam ko itong imong pangupawad. Bay, murag. Magdunay dili maayong hitabo. Nahadlo ka nga, di madayon og palit ang iyong yuta. Kaya si Esmeralda? Posible, di ba? Ma'am? Niya ang kwarta. Ikaw na bahala nga mo palit sa maong yuta. Di pa ka magpailan nila, ma'am? Dili lang una. Isalig na lang nako nimo ang tanan. Sige. Ako na bahala sa mga papeles. Kunyang imong... Saman, ako lang ipadaan mong titulo sa yuta. Sige, attorney. Okay ra. Sige lang ko na. Balikan na sila. Okay. Pero man lang daan ining deed of sale, ma'am. Ang imong Filipino name ang gamita. Bay, Bay. dugay man ang abogado. Ito na pabuto, bay. Kita may nagkinahanglan. Ang saman, ang titulo sa yuta, na ba? Imong na da? Yaman. Adre. Ay, nasa tuloy. Sorry kayo, ha? Sorry kayo nga di siya makatuwa. Diner ning. Pero, padayon ang binayaranay. Ha? Yes! May na yun, di ba? Yan ang sulit ng bag ang kwarta. Cash kilitinan. O niya ang deed of sale, yan ang ipirmahan. O ako na mabarog sa iyang lugar. Ha? Iyang bayaran ang imong yuta, Rolando. Yuhuu! Hey! Nahali na yung yuta, bay! Wag ikot eh! Oh, what's happening? Nung ka? Nawili lang yapon kasi yung yuta, ha? Bay. Amo ning yuta. Dito ko magdako. Natural yun nga, mawili ko. Aw, nanginhanglan mo sab mo. Ay,
don't worry. Naam siya mo yung nabiling kaptangan. Na dahing beach resort. To, di ba? Oh, inoon. Pero, bay, Hmm. makapaybong. Ang unsa? Ang pinalitay. Sabi nagpaibong ni mo ito ba? Dahil kayong may bayad ang buyer. Ipaagi lang niya sa abogado. Huwag ka niya muli si Yuta nga iyang gustong paliton. Ya, misalig na siya padahas kwarta sa abogado. So na tingali sila o ang abogado. Ay, dako mo siya pasalig ini. Ba? Pausad. Ay, nagunaw na ba? Ang importante, na may kwarta na kang magamit sa pagbabayad sa inyong mga utang. Ya, napay sobra. Wa na mo hangyo ang bayar sa yuta. Wa naman tiyo. Og to tiyo niya ang kwarta. I-deposito ang uban niya na sa imong account, Rolando. Ug ang uban, ibayad na sa atong mga utang. Kunya, ang uban, atong ipa-renovate sa beach resort. O tiyo. Salamat sa imong gibuhat, attorney. Ako na ipadani mo karon titulo sa yuta o ang deed of sale, Miss Kimura. Esmeralda, attorney. Tawag akong Esmeralda. Okay, Esmeralda. Sige, magpaabot lang ko sa titulo. Bye. Bye. エスメラルダは誰ですか Ichiro, naaday ka diha? Esmeralda is my friend. ここに係長招待します You want to meet her? Esmeralda? はい彼女はフィリピンヘッドですか Yes. Pilipina si Esmeralda. Good ところであなたは家に帰る準備ができていますか Go home? はい In Japan Yes. Mapauli na gud mi sa Japan. Pero, dili mahimo. Kinahanglan may piling ko din sa Pilipinas. Hello? Ma'am Natsumi? Attorney, nagkinalan ko sa imong tabang. Bahin sa usa. Dili na ko gusto mo pauli sa Japan. Ha? Unsa? Gusto kong gamito ng akong pagka-Filipino by birth aron makapundo ko din sa Pilipinas. Okay. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Ay, Ma'am Chuming! You! Ma'am, how are you today? You look like flower in the morning with matching yamog. Hain si Rolando. Nagsolve ba sa problema, ma'am? Mamauli na may hapit sa Japan. Patay! Husto ka. Patay ang akong kasing-kasing kung makauli ko sa Japan. Ha? Anong di, ma'am? Niyaday din sa Pilipinas ang imong kasing-kasing. Yes, Erning. O gusto kong maminyo og Pilipino. Aron mas makapundo ko din eh. Mas paspas ka ng maong paagi. What? O gusto ko si Rolando. O saan? Gusto rin mong may mong bala si Rolando, ma'am? Ha? Oh, gusto kong maminyo din sa Pilipinas. Aron, dili na ko nila mapira pa sa Japan. Ug mao ka na ang labing daling paagi nga magpalayo na ko si Ichiro. Ako man ang pagi, ma'am. Usa, tabangi ko nga musugot si Rolando nga mahimo na kong bana. Sa papel lang. Ha? Mahimong magbuwag rami kung mahusay na nako ang akong kinabuhi. O saan? Ingna siya nga dili siya angay mapalaka. Kay bayran ako siya pisan pila. Ikalisulti ni Rolando, ma'am, uy. Kaya tingalig, maigaw sa tako na. O sige, ingna siya. Nga makigminyo niya si Esmeralda. Usa? Tiyo, okay na tiyo. Nabayaran na ako ang uban natong mga utang. Ang pagpa-renovate na lang sa beach ang akong buhatonon karon. Ikaw na'y bahala sa atong beach. Sige tiyo. Bay! Fernando! Oh, nausa ka rin? Kailang
Daig rakit, bay. Daig rakit. Nung ka? Kwan, dunay laing umabot ka kwarta, bay. Oh, ha? Mas mapunan pa ng imong punan, bay. Mo ba? Saan na? Ah, ni Fernan, magsulti yun naman si Berlando, ha? Saan naman sab na imong racket, bay ba? Dako ng kwarta, bay. Wa kay hago. Igor kang mutando. Ha? Usa mo kinang mong racket mo ba? Abi mo, bay. Talag sa onra kini nga offer. Ikaw pa'y lipayon, ikaw pa'y bayran. Unsa lagi na? Lausa na, oy. Dunay gustong magpaasawa niyo, bay. Ug bayran ka niya bisag pila. Musugot ka lang nga mahimo niya bana. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!